Nako ipakita sa inyo nga kaning imported nga siya nga tambal gyud para sa akong itudlo sa mga inahan nga wala gyud maka palit og tambal o wala makabayad pa check up sa doktor. Kining atay-atay ang uban ang ngalan ani mga palangga ang uban ngalan ani nila no mayana. Pero sa klase magud ang mayana kay naapoy mayana nga kuan ay green, murag light yellow siya. Na basta klase pero kani siya mao gini siya o. Mao gini siyang atay-atay, mao gining tambal sa tanan nga mayana. Kini siya guys no. Makatambal gid ni siya sa kana bitong naabitaw ka ng mga tubo-tubo sa bata bitong nga wa ni gawas. Magkuha ra ka anig pito ka dahon, imong ayuan og hugas, tapos ibutang sa baso nya bubuan og ininit. Pagbutang sa ininit, pagkalaoy na niya, pagkahumok na, imo na to iyabong ininit unya. Kana wa na jud mabilin nga tubig, inyong kumuton ang kaning atay-atay. Nya tapos ibutan niyo sa baso nya, butangan niyo asukar nga gamay ipainom sa bata nga naglunod lugar ang nanubo sa iyaha o kaning mga ubo pod nga naglunod ug ang hilanat mugawas ani. Kay kulba manggid ang hilanat ug ang ubo nga mulunod ug kana naapoy motubo sa bata kulba kaayo kun dili sila mugawas. Mao na siya imported gini siya nga tambal, nindot gini siya nga tambal. Tambal po gid na sa ubo gyud nga kung gahi ang ubo sa bata kitapod nga mga tigulang pwede pod mahumok gid ani nga tambal, pahumok ni sa ubo. Buntag tuhapon magyapon para gyapon sa tablitas bitaw mag-inom ta. Inana gyapon ning atay-atay. Herbal manggod ni siya. Mga palangga no, mga herbal ni siya. Kanya kani pod siya tambal pod ni siya sa kana bitaw mga samad nga kanang magbasa dito nga samad kana panalit na kay kanang nasamad ka. Magkuha ra ka ani imo no hugasan niya halubon sa kalayo nga imong piso mo agas man ang tubig imong ipatulo sa samad ug kana pong mga nuka-nuka sa mga bata inana pwede pud nimo siya nga halubon sa kalayo ipatulo. Pero pwede po siya nga labas import kanang nindot pud siya tambal kung duga gid nga pero kapoy kay gamay ra ang tubig kundi nimo halubon sa kalayo. Ang gwapo gid ani nga imong halubon sa kalayo. Nindot kay nga tambal atay-atay ang uban mayana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw og palihog palo og paki-share na lang po. Salamat.